We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang mga dagkong balita karong Biyernes. Mga bango sa fish pen sa Cordoba nangamatay na. E-bike driver gidungga patay, usa sa duha ka suspect nakakusudiya na. Kaluwasan sa mga atleta nga mosalmot sa Sivera Ami 2024 gipanigurado. Og asa kining hotel sa Bohol nga adunay deaf nga mga staff. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Maayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Disda kang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Og live dinhi sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Ako si Alan Domingo. Gisoroy ni Cebu City Mayor Mike Rama ang matunghaan sa Dakbayan Sugbo nga gihimong billeting area sa mga atleta o support staff gikan sa mga lalawigan sa rehiyon nga mosalmon sa Central Visayas Athletic Association kon Sivera Meet 2024. Kauban sa mayor ang mga pipila ka mga department heads sa City Hall, kauban usab ang chairman sa Cebu City Sports Commission. Gipaniguro ni Rama nga luwas ang mga delegado gikan subang madapit nga misalmot sa paugnat sa kusog diin gipahigayon sa Dakbayan. Usa siyang nahimamat ang mga delegado gikan sa lalawigan sa City Hall nga nag-star sa San Nicolas Elementary School. Samtang gipaniguro sa organizer sa Sivera Meet nga walay outdoor sports nga ipahigayon gikan sa alas 9 sa buntag hangtod na sa alas 3 sa hapon. Asam ko nahitabo nga nakasibira ang usa ka lugar nga binyo pag yun sa palarong pambansa. Ihatag ni sa Senior Santo Niño lang, I'm telling you. And it brings Cebu City, it brings the whole island of Cebu. I wish other municipalities, independent, highly urbanized component cities will look at it this way. Mapasaligan na nato kay ang ato ang city government o ang ato ang DepEd Cebu City nag-provide yun sila og mga PNPs na ay 6 PNPs karon nga standby din sa ato ang school nya naasad tay 4 ka guards nga gihatag sa Division of Cebu City. Dulan sa tunga sa milyon ka pesos nga kantidad sa shabu ang nasakmet gikan sa duha ka suspitsado sa Purok Gabison, Barangay Lagtang, Dakbayan sa Talisay kagabi. Ang subject sa operasyon ang usa ka alias Pinat, 48 anyos, minyo ug nagpuyo sa mga lugar. Samtang nasikop usab ang laing lalaking kauban niya. Ang mga operatiba pinanguluhan ni Police Lieutenant Colonel Epriam Paguyod. Nakuha gikan sa suspitsado ang gidudahang shabu nga mitimbang og 60 gramos nga gibanabanang mobalor og 408,000 pesos. Tanggong ang mga dinakpan sa prisuhan samtang nagpaabot sa kasong ipasaka batok kanila. Sa Kananga, Leyte, usa ka basketball referee ang nadakpan atol sa bypass operation nitong Mayo 1. Ang 33 anyos nga suspect na kwarog na pulo ka pakete nga shabu nga mukantidad og 6,200 pesos atol sa operasyon nga gipanguluhan ni Police Major Romeo Sudario. Ang suspect nagtingkagol na sa prisuhan ug giandam na ang kasong violation sa Dangerous Drugs Act. Lunod sa nasinating grabing kainit sa panahon, 70% sa mga bangos sa mga fish pan sa lungsod sa Cordoba nangamatay. Si Luan Merondina sa report. Sa yuganihang buntag, gi-harvest sa mga mananagat sa Barangay Bangbang ang mga bangus nga gipamutang nila sa ilang duha ka fish pen niadtong buwan sa Enero. Apan sa 4,000 ka mga bangus fingerlings nga ilang giarya ngadto sa fish pen, 278 kilos lang ang ilang na-harvest kay galabaw niini ang mga nangamatay. Patyan siya pag-arya o 350 ka buok fingerlings ang namatay. Gani amo na lang na-report sa BIPAR. Pagsod na sa buwan sa Pebrero hantod March ug Abril diha lang gid mas grabe na gid kainit so nagsunod-sunod lang pud ang patay.
Sa 278 kilos, 50 kilos ni ini ang gibahin-bahin sa dulan usa ka gatos nila ka mga sakop. Samtang ang nahabiling 228 kilos ilang gibaligya sa tag 160 ngadto sa tag 170 pesos matag kilo. Matod ni Elizar Pugoy, presidente sa pundok sa progresibong mananagat sa Bangbang, apektado kaayo ang ilang pagpanagat ning nasinating El Nino phenomenon. Sa grabing kainit, ang mga isda mo dagan dito sa mangitag lawom kay para mangitag bugnaw, so apektuhan giming mga gagmayng mananagat sa nga naa nagsalig sa unasan. Busa, gikalipay nila ang gihatag nga livelihood program sa lokal nga kagamhanan. Ang mga bangus fingerlings ug materyales sa pagporma sa fish pens libreng gihatag sa BFAR 7. Miabag usab ang lokal nga kagamhanan alang sa libreng training sa mga mananagat. 40% sa mahalin sa ilang harvest ilang bahin-bahinon, samtang 60% niini ibutang sa pondo sa ilang kapunungan. Matod ni Mildred Uy, fisheries technician sa lungsod sa Cordova, walay mga mananagat sa Cordova nga nalambigit sa commercial fishing. Sagad kanila inland fishing ang gisaligan. Busa kun adunay El Nino phenomenon, dali silang maapektuhan. Ug kay mabaw ang dagat sa Cordova, fish pens ra usab ang haumalang kanila ug dili ang fish cage. Supposed to be before, ma'am, na nagplano mi nga ang among floating facing to Hilutungan. Pero since maagian og barko dagko kayo ang balod. So dili makakaya ang among fish cage sa current sa balod. Walay area, wala sad mi nakasulay og fish cage diri. Fish pens gid amo. Ug kay mabaw ra usab ang fish pens, ubay-ubay gayud ang mga nangamatay nga mga isda. Gani sa monitoring sa Municipal Fisheries Office, 70% sa 4,000 ka mga bangus fingerlings sa barangay Bangbang ang nangamatay. Ug kun wa pa kini nila gi-harvest karong adlaw, posibleng madugangan pa usab ang mga matay mga isda. Pamati na mo sa obserbasyon sa PO ug sa amo diri sa LGU, kuan kanang dili ka survive sa oxygen. Kay init ang palibot kay kuralbe sila. Hadlok man sanming maigo mi anan dunlok, ma'am. Dunlok ka ng sakit sa isda kung init. Nga mga kuha ang iyang himbis kung kuan sa ikog. Hinuon, sunod simana, aduna na usay ihatag ang BFAR 7 nga 12,000 ka mga bangus fingerlings alang sa barangay Bangbang, samtang 6,000 alang sa barangay Pilipog. So by next month og magload man gani mi inani lang yapon El Nino lang yapon. Amo nang atupan ang amo ang pens. Atupan namo man para pudtaon malandungan. Among guna gid ang tagsa-tagsa ka membro ba nga katong mga sipyat sa duha ka harvest kay ikaduha na man so mabantayan na ba? Mabantayan na sa karon nga ikatulo na nga cycle. Ning nasinati karong kalisod sa mga mananagat, ang uban midangop na lang sa pagpanguha og laya-laya nga ilang ibaligya ug paliton usab sa kompanya nga pang-export. Samtang ang mga nagpasakop sa kapunungan sa harvest sa ilang mga fish pens nagsalig. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Sugda na sa Mandawi City ang paghawan sa wetland area sa may Barangay Banilad sa Maong Dakbayan. Mga residente dunay hangyo sa syudad. Ano ang live report ni Nico Sereno? Nick. Yaslan, may padaya o kabalaka kining mga nanimuyo o kining mga namuhi og isda sa may Banilad, Kabangkalan wetland area sa Mandawi. Unsay mahitabo sa ilang panginabuhian karon nga desidido gyud ang dakbayan nga pahawanan kining maong dapit. Pasado alas 9 kaganihang buntag naabot sa wetland area o tubigan sa may barangay Banilad ang taga City Hall. Nangunay ang taga Housing and Urban Development Office ug sa City Clearing Team. Sa ilang pagtaak sa usa ka parte sa tubigan, nasugdan sa mga personnel ang pagdismantle sa pipila ka fish pen. Gipapahawan una ang lugar nga direktang atubangan sa culvert o outlet sa tubig. Matod sa mga residente, wala mo istar og dugay ang taga-syudad ug nibiya ra apan giingong mubalik kini. Maong nabalaka sila sa dangatan sa ilang panginabuhian. Lisod kayo ang pagpangandam na mo sa mo ang mga isda ug asa na mo ihikli na. Muna yan mo ang gikakuan nila. Muna gikabalakaan ginamo tanan nga kaning diring area ha. Mapiktuhan gyud ang amo ang panginabuhi. Sa maong dapit, dunay moabot sa 40 ka mga bubong. Apan mas daghan ang mga namuhi og isda nga kapin sa gatos. Lakip sa gibuhi ang tilapia, ingon man aquarium fish. Panawagan nila sa syudad.
Kung ilan ning kuhaon, asa naman unya ning panginabuhian. Unay pangutana niya nga asa naman ni. Kahinumduman giplano na sa dakbayan ang clearing sa maong dapit aron mahawanan ang wetland area, malocate ang bito o sinkhole sa maong lugar ug masulbad ang baha sa silingan nga mga lugar. Kay lupa nga bahin ang maong lugar mapundohan gyud sa tubig gikan sa kasilinganan nga mga dapit matag kusog nga uwan. Padayon pala nga atong kuhaan og habig ang tagahudo og City Hall kabahin nimong issue apan wa pa sila mutubag sa atong komunikasyon. Apan daan na nga gipadayag sa City Hall nga ipursige gyud nila kining clearing sa maong dapit alang sa kasulbaran sa halapad nga problema sa pagbaha. Lan? Okay, daghang salamat, Nico Sereno. Good vibes ug inspirasyon ang hatod nining usa ka hotel sa Tagbilaran City, Bohol, kun diin kadaghanan sila mga empleyado, miyembro sa deaf mute community o may kakulian sa pangdungog. Atong sudungon ang advokasya sa mga nagpasiugda nini ug ang natabang nga sa adunay mga kakulian. Mubalik si Nico Sereno sa report. 14 katuig na nga housekeeping staff sa usa ka hotel sa Tagbilaran City si Joel Tadle. Kugihan og determinado kung mahulagway sa iyang mga labaw. Nagpasalamat siya sa kahigayunan nga makatrabaho ug paglambo sa iyang kinabuhi pinaagi niini. Salary karon, buy naka-own yung mga motor, right? Yes, have own motor. Because need mo uli siya para ma-save ang iyang fleeting. Feel good about his job, so mo continue siya sa iyang trabaho. 70% sa ilang empleyado sa hotel, mga deaf ug na-assign sa lain-laing departamento, housekeeping, kitchen staff ug uban pa. 2002 kini nasugdan pinaagi sa unang naumol nga NGO nga nagsuporta sa edukasyon sa mga batan-on nga may kakulian. Sa ilang pag-graduate, may kahigayunan aron sila makatrabaho. Aside from being an employment project, the profits nga makita nato diri sa Dow Diamond are donated to the organization back to IDEA to support the educational program. Sa pagbisita namo sa hotel, mabantayan nga ubay-ubay sab sa ilang staff ni Adto Higayuna nag-andam sa function room. Nasayran nga mga estudyante di ay sila sa Bohol Deaf Academy nga nag-OJT o job exposure ug haumlang nga sa maong hotel nila kini himuon. Sa restaurant, naila-ila namo si Miko usa ka regular customer. Gawas sa serbisyo o produkto, may gihandom sab siya matagkaon niya sa maong dapit. Elementary ko, na ako'y best friend na deaf. So, kay ba ko gamay. So, wala ka din pa magamit po siya kamay sa malipay ko kay maka-remember ko sa akong best friend. Yung uban, i-discriminate sila, di ba? So, kita on our part, dapat dawato na to sila. Kung komunikasyon sa ilang mga guests, di kuno angayan kining kabalakan. Pwede man nga isuwat ang mga orders ug mga hangyo. Ang mga supervisors ug front desk personnel hearing nga mo'y makaatiman usab kanila. Importante kuno timan-an sa matag istar sa lugar sa ilang mga bisita, daghan gyud kuno ang matabangan. Dili ra mag-uol ang among mga guests nga moabot nga deaf kay kaya nila friendly magud sila, sir, very friendly, accommodating, and maskin pa sir og among mga guests nagabot nila dili man nila makuha dahil nga mo sign language pero makasabot ang among mga deaf sir kung sila kinahanglan. From 2002 it still was a training ground, training center for deaf students. And unemployment also for the deaf, graduates. The number of workers also increased. Mas daghan na ron compared before. Uban ni Godfrey Relien ug Edward Tubilan, Nico Sereno. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Namatay ang usa ka e-bike driver sa Giliog pasado alas 3 ganyan kadlawon sa sitio Kalatsut sa Barangay Dumlong, Talisay City. Ang report ni Femari Dumabok.
Patay diha-diha dayon ang usa ka e-bike driver human nakaangkon og dakong samad dinunggaban siyang liog. Ang responsable sa pagpanunggab gingong usa ka e-bike driver usab. Bato di Police Lieutenant Colonel Epriam Paguyod, hepe sa kapulisan sa Talisay City, nga nag-edad og 32 anyos ang biktima ug kasamtangang nagpuyo sa Barangay Biasong. Gingong hubog ang biktima samtang gamaniho siyang e-bike sa kayang iyang kapuyo ganihang kadlawon. Nagkalalis ang duha hangtod nga naabot sa lugar di nahitabo ang krimen. Mikanaog ang biktima ug ang kapuyo sa e-bike apan gingong padayon gihapong nagsinggit-singgit. Sa investigasyon sa kapulisan, gingong adunay duha ka lalaki nga naglakaw nga miagi tungod sa biktima. Ang usa mo ikalit nga nanunggab ngadto sa biktima. Nag-away daw silang mag-live-in habang nakasakay ng trike. So nung habang nag-away, nag-stop sila, nagmaoy itong biktima, nagmaoy. And according sa statement ng live-in partner ng biktima, may dalawang male factor na lumapit. Yung isa sa kanila, allegedly, siya yung nag-stab. Usa sa duha ka suspitsado nga gitumbok nga midunggab sa biktima ang gikustodiya na sa Talisay City Police ganihang buntag. Nakuha gikan siyang posisyon ng usa ka cutter nga gidudahang mooy gigamit pagdunggab patay sa biktima. Usa sa gisubay sa kapulisan nga posibleng natripan lang ang biktima. Apan gisubay usab kun adunay daan nga bikil ang biktima ug suspitsado. Based doon sa nakita nating initial statement ng witness, so at saka yung wound na nakita natin, makakuha natin yung intent to kill. There is an intent to kill talaga. To gather pa yung mga ibang sworn statement ng mga witnesses, at saka mga backtracking natin sa area, gaya ng kung may mga CCTV footage para in support kung anumang charge na pwede nating maiikiha doon sa nasa custody na natin. Nasuta sa kapulisan nga ang suspect adunay kasong theft o gingong tiggamitan sa ginadiling drogas. Oban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Ikakugang sa mga residente ang sunog nga miulbo sa Barangay Kanduman, Mandawi City gabi. Nisilaw ang usa ka poste nga nimutang sa Maidan, H. Avellana pasado alas 10 gabi. Matod sa mga residente, hilabihan ang ilang kahinanok maong mitawag og bumbero. Dali ra hinoon nga napaong ang sunog sud sa 5 minutos. Magkaso sa napakan og iro og iring sa lungsod sa Cordova, may doble sukad bisulod ang buwan sa Abril. Matod ni Dr. Thirdy Luis Kong, Municipal Health Officer sa lungsod sa Cordova, kung kaniadto mo average og tag 45 ngadto 50 ka bagong kaso sa animal bite ang modangop silang buhatan matag adlaw. Sa pagsulod sa buwan sa Abril, miabot na sa 80 ngadto sa 85 ka mga kaso. Hinoon, way mga kumpirmadong kaso sa rabies ang asong lungsod og bisan pa man sa pagsaka sa mga kaso sa mga napakan og iro og iring. Karong summer, gipasalig ni Dr. Kong nga dunay igong supply sa anti-rabies vaccine ang Animal Bite Center kay WHO pre-qualified vaccine ang bakuna nga gipalit sa LGU. Libre ang tanang 3 ka mga doses. Nasuta usab sa Municipal Health nga sagad sa mga kaso sa animal bites naglambigit sa mga stray dogs ug stray cats. Subay nini gitinguhan karon sa lungsod nga makamontar og dog pound. Expect na magani since last year during the summer months ni saka man sa to, so this year kay amo na jung gidouble ang mong procurement para in kaso mahitabo ni which nahitabo jud ready ra mi sa vaccines. Aron malikayan nga subling masinati ang dagkong rubbish fire diyan sa landfill sa Barangay Tapol sa Dakbayan sa Talisay. Rekomendasyon sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office ngadto sa tagdumala sa matag labay sa mga basura. Diretso nga bunuhan kini og anapog matag adlaw. Sa pagkakaron aduna pay pag-aso sa landfill gikan sa nasunog nga mga basura. Ni duha ka semana na karon sukad sa pag-ulbo sa rubbish fire, nagpadayon pa usab ang pag-abono sa 15 hektaryang luna sa mga basura nga nasunog aron dili na kini subli pang musilaog. Karon while trabaho na silang backfilling ang ato ang bombero na ara poy isa dito standby nga just in case no kay ang heavy equipments na to suportaan din na sa fire truck kay nansan niya yung morikindol. Sa Balitang Barangay, taliwas sa kanihid sa supply sa tubig
ang mga mulupyo sa Purok 3 Zone sa Sayuti sa Barangay Paclaan, Mandawi City. May kakuhaan og supply sa tubig karong adlaw. Napahimuslan sa mga mulupyo sa Purok 3 Zone sa Sayuti human ma-repair sa mga personnel sa Department of Public General Services ang puso. Usa ka mulupyong nagpakabara sa maong sitio maoy mihangyo sa DGS nga i-report ang puso nilang gubaon. Mapasalamaton ng mga mulupyo nga may magamit na sila sa adlaw-adlaw nilang panginahanglan. Sama sa pagpanglaba, pagpamisbis ug tanom, pagpanghugas ug pagpamubo sa banyo ug magamit sa ilang pagkaligo. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Grade 11 nga dalagitang atleta gikan sa lalawigan sa Siquijor ang nagbansay pinaagi sa pagdagan sa mga bukid sa upat ka barangay aron magkabot ay ang pangandoy nga makalangkat og medalya ato sa Central Visayas Regional Athletic Association kon si Vera Amit. Ato siyang ila-ilahon ining report. Siya si Angela Justine Valyaran o mas na ilang si Neneng. Grade 11, taga-barangay Punong, lungsod sa Siquijor, probinsya usab sa Siquijor. 17 anyos na siya. Gamay man ang lawas sa iyang pangidaron apan solido sama siyang determinasyon nga makadughit og bulawan nga medalya sa Sibira Amit. Aron makabot ang iyang pangandoy, dili tiaw-tiaw ang iyang giagian nga training. Matud ni Nining nga kada adlaw niyang gidagan ang kabukiran sa upat ka barangay sa ilang lungsod. Magdagan ko sa bukid, kuan bisag ang aton laban ra gihapon kay kuan og mabiyaan ka makahadlok. Gihulagway sa iyang coach ang katakos ni Nining nga lig-on og determinado nga maangkon ang iyang gitinguha. Isip usa ka atleta na akong nakita niya nga na siya kakugi sa pag-practice nga bisag dili kuming mag-practice kamaw siya mag-practice ang kaugalingon. Na siya gitawag og self-discipline nga pag uli sa ila bisag ulay coach mutuyok ni siya sa upat ka barangay. Inspirasyon sa dalagita ang iyang pamilya nga mahawas sa kalisod, diin siya ang kamagawangan sa 8 ka managsuon. Igo-igo ra ang kita siya mga ginikanan sa pag-uma sa bukid. Hilit ug bukid ang ilang gipuy-an nga mo'y nakatukmod usab niya nga magdagan aron dali makauli sa ilang balay. Ang kasinatian nagamit niya sa pagpalambo sa abilidad ug nalakip sa mga atleta sa lalawigan sa Siquijor. Mag-amping ra ko kanunay dire dayon still fighting ra gihapon. Kauban usab ni Nining ang iyang mga katagilungsod nga nahimo usab niyang suod nga mahigala nga pareho sa kataas niya og pangandoy. Pasog makadaog ko karong Severa 2024 kay aron pag uli na ako dito sa Amua masamot og kaproud akong mga ginikanan og ako ang mga parente dito ang gahulat. Go for gold. Unang nisalmot si Nining sa provincial meet hangtod nakaabot siya sa regional meet ug target niya ang palarong pambansa ug ang Olympics nga maoy ultimate goal sa tanang mga atleta. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sa pagkakaroon, wapay na bantay ang bagyo nga posibleng makaapikto sa nasod. Apan ang ayang mga andam, gihapon tungod sa matod sa pag-asa, posibleng usa o duha ka bagyo ang maumol o musod sa Philippine Area of Responsibility karong buwana. Sa naandang track matag buwan sa Mayo, posibleng moigo ang bagyo sa Eastern Visayas ug rumbohon nini ang Southern Luzon apan mamahimo usab kining mubalik paingon sa gawas sa nasod. Subay sa heat index forecast sa pag-asa ug mga adlaw, mamahimong maabot sa danger level ang temperatura sa pipila ka mga dapit sa Eastern Visayas susama sa 42 degrees Celsius sa Katarman, Northern Samar ug Katbalugan sa Samar. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, adunay kay gayunan nga wanon ang Northern ug Eastern Samar, lakip na ang Leyte. Wa usab ipadaplin ang kahigayunan nga adunay mga localized thunderstorms sa ubang bahin sa nasod.
Usang lungsod sa Lila sa lalawigan sa Bohol ang gibisita karon sa mga bakasyonista karong summer. Ang hinungdan mao ang maanindot nga talan-awon ug ang giatangan nga whale shark watching. Dinhi mamahimo kang makapaduol sa mga butanding kagilang gentle giants. Mamahimo usab nga mulangoy aron imong mabatyagan ang talagsaong kasinatian sa paglangoy uban sa mga butanding. Adunay 5 hangtod sa 10 ka mga butanding ang makitaan sa karigatan sa lungsod sa Lila. Gila sila nga Big 1, Big 2 ug Series. Sa ang paglangoy uban sa butanding mo kantidad 1,500 alang sa malangyaw nga turista, samtang 700 pesos sab alang sa mga local tourist. Adunay pasidaan ang lungsod alang sa gustong mulangoy uban ang butanding nga gidili ang paggamit sa sunblock o lotion gawas tungod kay maghatag kini og datong epekto sa ilang panglawas. Gawas dinhi gidili usab ang whale watching kung kusog ang bawod sa dagat. Sa lungsod sa Artiches sa Eastern Samar, gibuksan sa Department of Public Works and Highways, Eastern Samar District Engineering Office ang bag-ong Baigo Bridge o viaduct nga magdugtong sa mga lugar sa Artiche, Hipapad, Las Vegas, Rawis Road. Ang bag-ong Baigo Bridge usa ka 80-meter bridge nga gigahinan og 100 million pesos ubos sa General Appropriation Act of 2022. Gitukod ang tulay isip tubang sa mga nahitabong road closures tungod sa kusog nga pagpundak sa uwan ug pagbaha. Gipasabot sa District Engineer Domcilio Natividad nga ang Baigo Bridge dako unya og matampo alang sa ekonomikanhong nga paglambo sa Eastern Visayas. Napiling kampiyon ang Kasili National High School Emergency Response Team sa bag-o lang natapos nga CDRNMO Day. Ang adlaw sa City Disaster Risk Reduction and Management Office Day mao gipiling panahon aron makipakita ang katakos sa mga emergency response team sa mga public schools sa Dakbayan sa Mandawi City. Lakip sa gipakita ang katakos sa mga public high school, ERT naglakip sa lifting and moving bucket, relay o firefighting sa pagtubak sa mga alarma sa sunog nga posibleng moulbo sa matuhan. Lakip sa gisukod mao ang ilang katakos sa medical response. Nagsunod sa Kasili National High School, mao ang second placer nga Labugon National High School. Third placer mao ang Don Gerardo Memorial National High School. Samtang fourth placer mausab ang Magikay National High School. Samtang fifth placer ang Basak National High School. Hinahinay nang nakatukod sa pagbalik ang ilang mga panimay ang mga biktima sa sunog sa Barangay Dumlog, Talisay City. Ilang gigamit ang ilang nadawat nga financial assistance nga giapod-apod sa Dakbayan sa Talisay. Gawas nini may financial assistance usab gikan sa Congressional Fund sa unang distrito. Apod-apod na usab ang mga sleeping kits, family kits ug ubang tabang alang sa basic nga panginahanglanon gikan sa City LGU ug DSWD 7. Pipra ka mga tabang usab ang nag-abot-abot gikan sa mga grupo o pribadong individual. Miulbo ang sunog sa miaging Biyernes sa gabi. Sa miaging Semana usab nga miugda og 32 ka mga panimay. Samtang makita ninyo kining maong episode sa official website sa GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede usab dinyong mabisita ang among official YouTube channel, GMA Regional TV, o i-click ang subscribe button alang sa labing init nga balita gikan sa Marion tungod sa GMA Regional TV Local News Matters. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak, kinatibukang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Maayong hapon mga kapuso, happy weekend.